Hi guys, may buntag. Ngayon guys ay mag-atumi sa banlag ni Lilin. Ito si Doydoy dito, si Papa nagbugha sa kahoy para sa fiesta nila Lilin guys. Kay dako kay ihaw ni Lilin sa pista. Dako siya ihaw. Dako siya gasto. So nagbuka sila kahoy daan kay basing mag-uwana kay ting-uwan na mag-iningat kuan nga bulan. Sayo sila namugha. Igo pasad na uga-uga. Kay hakoton pa man ni Riri paingon dito sa kuan. Ila paingon sa Kabulakan. Kay dinhira man namugha sa ilang banlag. Naman lagi si Mama, di man to kung wadton, yan naman si Mama Dani. Siya raman sa isa magbaklay. Nang ubanan na lang nako. Kaya aron sad nga. Kuan kay, ito sa kurso na dami sa siya naglakaw. Ay, adto dito. Nagigan ako nga ag-upload pa kumana siya. Kaya pa man siya video. Nagihotaan ko niya. Nato na, layo na kay siya kay naguna-una. So, murag uban sa The Mercy. Tawag po sa The Mercy nga. Mani mata siya dinis balay. Iko ubanan ako sa Mama dito sa Ilalilin. Dito na lang may pamaingon guys. Dito na lang may mag-kuan. Video dito. Dito na lang may mag-kuan guys kay. Aron sad nga kuan. May iba-iba ang lugar. May iba-iba ang lugar nga tong videohan. Ubanan ako sa Mimi guys. Sarili na ito dito nagpabilin kaya naglaba. Wala man ito na ako nahumanto kung gilabahan kaya nagulana ang gahapon. Ito siya naglaba sad siya. Daw gilantaan sa kugahapon guys. Daw sakit akong din yung murag ng hubag. Naghubaka ako gabi eh. Si Rilona sa ang naglaba. Gamay raman sa tuyang labahan guys. Trabaho ay rato ni Alan daw. Eskwelahay din niya. Daw kato din akong gihumulan gamay. Gamay nga sa kaplangana. Ito. Sa kaplangana dito to guys akong gihumulan. Wala na ako natiwas og laba. Nang anta guys kay maka-upload tag kaduha. Gahapon ako ka-upload kaduha gahapon isa ra gid ang himo. Kay di kita kahimo guys labad gyud akong ulo. Mura mo sa kalipong pa guys. Gahapon gahapon sa hidaay. Ano mo sa si Mercy guys? Tama sa si Mercy pang huyab na mayon tadani noon. Ito yung tatay ko, yung patudan na tayo sa kanakaw na. Tanto namang hinuwat guys. Niuli na sa Papag Doydoy. Kumanagor to ilag bugag kahoy na. Asa man ta paingon karon ma? Lakawa. Lakawa sa nami. Tato tilati ta. Tato tilati mi ta. Ano magaganti lo mami? Ay, anak, mabalas nini. Ta. Ala. Uwaw ba ako? Tilati mi paingon guys. Palibahan kayo ko na. Uli na to balik ako. Si Mimi mag-uban. Kamera ni Mother. Ikaw na. Di ba kakakuban? Bagong dalang ko nito din si Ruben. Hmm? Bagong dalang ko nito din si Ruben. Baka kasubaga. Balik ko na dito. So, nagbalik sila. Oh, Palaw si Mother. 10. Kay napalaw man ni. So, at tumilati guys. Nay, ang si Mama Mercy na palaw. Tapos Mama Mercy mag-anhak kay
Kabalo mo to siya nga, di tama nga pwede lalilin. Tugay mo nang tiglakaw. Kamu milanganan? Marites pa mo? Ikaw milangan kay marites pa ka? Palaw ko ni mo, Nay. Nay. Kaniha, bito Nay, nakapalaw ko ni mo. Okay. Imo yung plangka. Agkalaag ka lang pa. Pagbalik lang ko dito. Alang apa nugo di mo kadali di iop ang plangka guys kaya aron tagam. Para ganing mga batang panugoon nga di kadali iop din ang plangka. Kaya cellphone na raman. Mag-init guys. Kamada. Nanay. Negosyo ni sa Kamada guys. Si Daddy Sa Kamada lagaw ni nga uling. Nay, si Daddy Sherwin. Nay, si... Ah, man sila ni mamaylang day. Ah, Si Mami, Nay. Si Mami. lubong ni. Ay, motor ni Mami. Namatay na dito ay ang mama ni Kuan papa. Kalo. Si Sherwin na ni guys. Nay, si Daddy Sherwin. Ang maningi. Yan naman si Mami, Nay. Ah, si mami. Adi lang yung motor. Si Daddy Sherwin. Na si Daddy Sherwin. Ah, magagikan. Ba't pa rin buwak? Ano ba kasi garilyo ka? Kaya yung umarang gid kinangita ko nagkambas to si Rio. Ano na marang? Mangita ko guwang kay tagjising sa kabuk. Mangawat ta sa marang kay kuno anak mo. Sumbong ka. Guys, mangawat daw si Sherwin ug marang nga wa siya pa. Kaya nga amang ko na guwang kay. Kaya Ah, sa ate day. balay. Pa. Agdahan ko kon sa butili sa dito bosig. Bigyan ng mga bata kay tagpiso kay siwinta mi sa kabuk. Ya, Asi Sir Puyax, guys. Why danlog, sir? Tapos mahalin piso ra. Ba. Ya pa yung botelya dito kay ako ikambas. Ay bayar. Ngamba si Sherwin. Itong di ako. Minako pa. Ah, mama day pa. Kaba. Mga gubantin paglubong gadto siya. Sa ko. Mangod na. Kinsa? Tumatay mo si Kuan. Naam na dapat ilubong. Me. Pagita kami yo me. Dani sa ko dapat saruan. Pagita kami yo. Kakayan. Patro ba ko? Yata tayo. Namot mo. Tingnan ko na yo. Sa? Umabog si Kuan. Ne? Mio. Apakan ka? Iya dudula. Ito ra usan sa Kuan. Topong dapat. Unan pa sa Kuan. Ano mo kasi? Ito siya dapat sa. Merci ko kay katulong sa kwan. Dalili. Mama, papa may da. Ama si Mercy day. Kuan tumong na. Bauta man ka. Ama di gagikan. Dani ba? Yan sa kiluli ka tambal di kilaw dili unti kilaw na ron. Yan na yun. Tambal. Isa man natagira na sa kwanday. Kamada. Pa. Dali na kay ito yung basyo ihapon na to. Makamaka. Meron ka. Palit na sa. Pila mo siya bok. Ay, adit. Oh. Kay Kambasir na si Sherwin karon, guys. Ta. Idna ko, Nay. Na ang lungnek Dos ya palit pa, imo 50. Yang 150. Nambas Sherwin og kuan guys, puthaw lata butilya. Akya.
Lukay na ni iganan ni ate oh. Sino ba lang? Sino gitinay? Sino kay dalan guys. Nang hadlok si ate pagpasulod sa iyang motor dito. Si Sir Will nagambas og kuan mga Anay. botelya. Sumbalong ka pinay. Kuan ni sa kamada guys, abaka. Abaka. Ito lang abaka, nay. Dakan na ni abaka. Nay. Ito lang abaka. Abaka. Banana? Dili. Ano? Muna himuon sa kuan. Sa? Pisi. Mano? Pisi himuon sa abaka? Sa naa? Asa abaka? Tama, murag saging. Nang abaka guys oh. Ano? Oh, munang abaka. Wa nag-ayo ilang abaka, niwang kayo. Ito lang asa abaka. Kani, muni abaka ni. Saging mana? Ay Ginoo ko, saging bitaw nagsipurmang abaka. Kay daghan gid ay botelya ni Papa Dana di ay. Dako gid ani komisyon Sir Win ba? Dako gid komisyon ni Sir Win na ni. Panghatag din sa bahay. Dag- Ay pag sa bahay di makidili ikaw nang ambas. Dede. Reklamo pa ka diya. Dede, panghatag din sa bahay. Panghatag ko na sa bahin dadi. Sa mga do ko na. Kami guys, imbes kay dito kami ang paingon sa ilan ni ayag ni Lelin. Kay apas kami ni Toto ug ni Doydoy nga nagbugas kahoy. Nanguli na Marites si mother guys. Layo pa kay siya. Masa. Ang paskat. Mingaw na niya ni Kon guys. Joy vlog. Yan ni Komeloy. Mga bata ray bilin. Bayuhan lang silong. Tapos sa'yo ko nakapaninhid. Madali na. Ay, nag-video kay guys. Impas na ni. Muning agyana ni ate guys. Perting danloga. So si Mimi nagpadahili na siya kay danlog kay sa tanan guys. Kay gikan man nagwana. Tulok adlaw na straight ang ulan. So musa niyang agyanan na ni perting danloga. Kung di ka maghinay si Piat yun. Tigyas yun guys. Slide untod. Sakit na ba kayong lubot. Basta mauntod guys. Musirit kita na ni basta tong chinilas. Dili mo hawid sa yuta. May ganin akong chinilas guys. Kaya pilit. Ayan na sounds. Kusog kayong sounds man. Sugat na din si Daniela. Ay si Piolo. Para si Mio guys. Nagpa-sounds ang silingan ni ate Dani guys. Nag-video kay guys. Sulod na si Mimi. Kontra na ba na silang Mio. Kasi kitsyagit si Mimi guys. Kay kontra na sila ni Mio guys. Iso kay si Mio. Basta na bisita niya ate nga mag-abot. Ready na itong sausawan guys. Lami among sudan. Ang tayo Nani ang asa. papaya na ay lasang kuan. Kaplastar naman Mimi ah. Ready na guys. Among paniod to. Panihapon. Pamahaw. Di kag halang miyat no. Dala. Mayo dana ra. Tira kamyo. Iman kuran te. Ha? Iman kuran. Dana. Miyat ang itlog miyat oh. Ikaw dana nagluto. Si miyat. Kasi baho na. Baho. Baho ma'am. Baho.
Guys, mamahaw. Apil min mama ning sagas palkat. Nagkulay ka na. Ito yung kasi. Uy, mapahawan eh. Bugasan gani. Tagpas mo sa kini mong putol mo ah. Ano na ko yung pringgaw papan? Humo ko nga. Ikaw mag si Koreana murag maumaura. Ha? Tagas ka. Asa hagpatan nga Pagpatan pa na ah. Ikaw kuno kaon makadlot ba ka? Kahit ganit no. Saman. Ano na lang ko sa suka. Kaya kaniyo. At dugo. Taon na miyak. Nabulong na sila. Nutila. Kaya yung hotdog. Na. Padi. Huwag man ka nakasabot nga. Huwag man ka kaon kayo. Saan na siya te? Ambot na. Mario na nagluto. Kaserwen eh? May pa si Sir Wen yung kilaw to ah. Ang sa kilaw niya. Bam. Naghapon, nag-uli diri. Nagbuntag sa'yo, naglakaw. Nag-uli, naglakaw. Pag-uli, nagluto sa kuan. Nayadala itlog, nangutang sa siguro na dito sa itlog. Oh. Gabi eh. Ganito ang gawas. Kaya. Sakto to niya. Karon. Pagawas na ko wala sad. Nakawan sad siya. Lagi. Dapat nagkilaw siya. Ito si. Nagpalit si ko ano uli. Nga. Pagkilaw ko nito niya. Ay, kayo ko. Kaon sa guys. Tunga silot ko ilang pa tamban. Namatay Guys, na yung namatay na yung papa ni Maymay. May nga. Kung diya ilan ni nang linda sa una. Pamahaw dala pa ni Udto lami kayo ang among sudan na diri man lagi sila ni mama. Akong manghod. Kanira jud ako nadalit sa ilaha. Nya basin magduda mo, di ara. Naman tay daghan kay sudan. Tay daghan kay sudan sa ref. Unya karon, imbes nga dito sila paingon sa payag nililin kay naay karning manok dito nga kuan adobo. Gihalang-halang. Diri man sila napaingon. So ang ilang sudan kani ang sudan nato karon. So mga unta guys. Pagkaon sa sudan me. Kalami na ni. Me. Kaya ang utan. Good kaon sa utan Ginoo ko. Kalami ra dani oh. Malnourished mimi. Mga unta. Hotdog, tunga-tunga mi sa hotdog. Kaya lang ko yata. Dugang dito ko no. Teka ike. Gusto-gusto. Nga, punitan na ako. Sayang kayo. Ang ubang ganito lang, wala gikaon. Dito ding. Nga, punitan na Di ta mag-usik-usik kay ang uban karon Ginoo ko. Lugo sa agpakakaon. Pasalamat na lang ganit ta kanunay sa Ginoo nga naa natay ag kakaon. Ang uban, lugo sa pa, inom ra sa tubig. No? Pero ka-experience sa di ako dana, guys. Hoy. Kapir man yung kampo. Ay, kapoy-kapoy ha, nagkaon ha. Itlog mo, di ka kaon itlog na? Ako. Hotdog ka rin. Muna, kadiri ka man na paingon. Maoy, masudan.
O dito pa kay Lalilin, so ay adobo. Wala. Ngaon kita sa guys. Lami na. Lami naman ni kaya nga sudan Ginoo ko. Libre pa ni siya ha. May man nga sudan kaya di magpaliton. Libre pa jud ni. Nga. Mula gurot pa jud siya. Guys, manamig paniod to. Manakugas plato sa manguli na dine me. Si Daniela. Ang Daniela. Biyaan si Daniela. Biyaan na mong Daniela. Laki mo na niyabi ko na Daniela. Laki. Katuwa si Putot. Pagsabay dami. Kanya magod si Daniela oh. Dala na sa ito imi. Hi guys, may hapon manguli na mi guys. So naraang mga botilya nga kinambas ni Sir Win ganina. Og sa di Miami nagtandang na sayang brum. Kagayan no sa namatay. Nabugnawan ko na. Kaya natapos. Hindi na sa rimlong gilubong. Ipainit gid siya. Public. Sirit kido kay lumot-lumot pa ang kuan. Kano yang ligid guys kay mailir man na. Kadlukan ka na yang ligid sa damog. Mama nga may tao diya. Ag unami guys kay motor man na siya. Di man sa tamay gawas og 4 wheels na iya kay igot ta. So una. Di po si Mimi ang sakay. Hadlokan ni Mimi guys. Siya sakay ni mami niya. Hadlok siya kuan. Hadlok siya ma. Hadlok siya matikalkong. Tikalbong. Alang masakit na rin ako dani. Pagkita itong una. Oh, ako dapat nahulian. Tikalbong na day ka. Oh, katong di kita ni tatay. Pag ni Lula. Ano ba? Ila pa tayo ng kalbong. Pa dito, ila. Dito din sa mo. Katong kahoy dito na. Kwanta. Sarang ko. Di kanit na katuko ko. Ano ba? Mabawin mo pong ba? Tignan mo mama. Negosyo ni sa Kamada guys. Oling. Baligyan naman ko kayo. Yan lang ang trabaho sa una guys. Pero ang amo lang sa una kay yuta. Bangag yuta. Nay, dito sa balay. Gol, munguling mi. Kaya ka ng drum. Wala may drum sa una. Bangag. Then ipang uling na ning bagol. Ay, ni pariya dito una, nay. Katong, wala pa na itong balay. Nay, katong balay ay na to sa una. Wala pa ka na tao mi. Hey, wala pa ba ko dito? Ano man dali ko dito? Pagdali mi. Kay murag. Katong pagkuha ni, Hangak na mi. katong pa nila, tatay, tapos nagbangag ng yuta, siminto din ninyo. Kabalo ko ba? Tabian gi kami. Tama. Am tagi di ay sapa. Na, Sapa daw mi agi guys. balak mo dyan, yung taba. Ipasakay bitaw ka ni mami ni mo. Agad sa restaurant siya, bong. Nilagi sakay na niyo kay siminto na. Agad bong. Yeah. Jesus, Pilar, bagod niya paghapit dito sa imo. Sige na. Sakay ka. No. Nga, bahala ka. Mag-agonta ka sa patagi.
Bahala ka dyan sa sapa. Bahala sa kadiha. Bahala sa kanya. Sapa taagi, sapa. Dili lang. Gusto ni mamagi da guys kay Dolra. Pero kay bangirid man sa kayo atong ilong gabukad. Munang unsa man ka? Latoson tagi ka karon lagi.